Attorney. Ha? Attorney. Ariel po. Oo. Nag-asa mo ka? Baling. So, kita ka kita ng baling. Daw. Yan mo kita, ano naman na ni? Ay, kaya kaulam ka. Sige. Sikat na dali. Okay, diyan karon sa may reclamation area. Ang mga manlalaban o IBP Cebu chapter nga gipanguluhan sa ilang presidente Attorney Sherry Pamela Kundat, ang presidente sa IBP Cebu chapter. Inyo mo karon sa kaning usa ka pinasahay nga kaning programa, no? Okay. There's a resolution from the United Nations Nagulat. declared today as a World International Bike Day. So, ang purpose sana is today's age, modern age, grabe ka-polluted na ang mga kalsada, grabe na ka-unhealthy ang mga tao kay sagot sa natong kaunang fast food. So that's why, as part of the Millennium Sustainable Development Goals, the United Nations declared today as World International Bike Day because ang bisikleta, dili lang siya makatabang sa kalawasan sa tao na bisikleta, makatabang siya sa environment, less polluted, less congested ang traffic roads, kaya facilitate siya mutual respect and understanding sa mga tao. Kaya magbisikleta ang tao, ato biya respetuon kay bisikleta na biya na kasi sakyanan. So grabe kayo binibis siya ba, so that's why we are one with the world. We want to be part of this celebration. International World Day. Attorney Aling Bitan, sir, unsay qualification sa usa ka individual nga mo qualify sa B2B program nga gilusad sa IBP Cebu ug sa Wayla? Dili kayo strict ang ato qualification. So ang amo lang preference, among tanaw sa lahat sila ka ng na bisikleta siya, number one. Ang iyang bisikleta gigamit niya pag-commute di kasi ang balay ngadto siya trabahoan. Kaya ang bisikleta delikado na, like kanang guba o brake or gitaya na, dili maguna siya safe sa pagkalsada, especially na ang bisikleta sa highway ani kadako kusog managan ng mga sakyanan. Tanaw sa namo nga kung sa iyang trabaho na siya gisuportahan siya ang sa ligal siyang pamilya. This pandemic period lisuda kay lisuda trabaho ba. Kanay nagdag puso, attorney, very qualified eh. Yes, qualified ka na siya kay makita namo nga naya na yung break sa lakabot, delikado man siya niya. Bukat kayo nagdala. So niya mapasabot mi nga para man ang pamilya nga inabuhi siya para nasa ka support na karong pandemic. So angay gid siya nga hatagan natin. Kaning usa, attorney, unsa imuhang kuanan niyon, sa imuhang Resulte. evaluation? Yeah, pwede sa siya kay Samot na ni wa di break ko. Oh, wala break ko. Na siya yung angin pero wala na maliwar. Pamato ni. Bisikleta ko sir, Attorney naman ni foot brake. makabalog ito sa bisikleta, delikado sa ikanasi. Okay, so Attorney naman ni foot brake ni siya. sige. Oh, aki kami ngawan sa tanan. Si Boy Sagpa. Si Benji Talisig. Yeah, may butag, no? Oban ni siya, attorney, ako lang balik no. Siya itong gagawin ano na ni-cap up sa punto nga ang IBB Cebu chapter ni initiate ang yani nga mga bike kaya itong piliyo na to itong mga dag-bike nga gamit sila pag-commute yung mga gubaon ng mga bike kasi nebot sa punto. Yeah, ang among ginisugdanan sir is sa pandemic makaron ana. Sa pandemic pero pinisuda ang panahon na limited kayo itong public transportation sabot patanan kita man tanan affected ana. Kunya nagsugod ni ang among kuan kanang project inspired siya sa gituo sa Young Lawyers ida kaning initiative ng Attorney Ariel Condat, Attorney President of the Wayla, Attorney Mark Gregory Avila. Last April 26, nakatag sila sa bisikleta sa isa ka trabahan siya sa residensya sa Talisay City na nagtrabaho si City. So perting layo sa iyahang biyahe ng bisikleta na siya. Sa Sintaan News, latagan nila isa ka bisikleta. Dako na kayo itong katabang sa ilahang panginabuhi ba na nani siya ba kung bisikleta maka-safe na yung travel yung bisikleta karaan naman to. So na-inspired niya itong project, so that's why ni-come up niya ang project. Tawag na mo B2B. Ganong B2B man?
sir, back to work, bike to work. Okay. Eh karon balik naman ang trabaho. Although nagya po ng pandemya, kailangan ka na. MGCQ man ta. Yeah, security hapon, pero nagbalik ko yung trabaho. Pero Okay. ang public transportation limited na po tayo. So wala kami, tawag naman is back to work, bike to work. Kita na mo nga, usually, ang mode of transportation karon na gigamit sa mga trabahante is bisikleta na. Okay. And then, to sir, ang sinugdanan ani, ang among Gikan sa usa karon pila ka bukaton nila. Ang panghatag ko sa sinugdanan ani, nag-expect kami na tulo lang ka bisikleta ang pagkatag. Karon. However, when we announce it to our members, mga lawyers, wala may mag-expect na maabot o 28 ka buok bisikleta per na. So, mga to, nani 28 ka bisikleta. So kana isa mag-adal man nadungog na usa pa maagi. So kamo gid amo identify kung angay bagdi nga tagaan og bike. Yeah, nami mga somewhat dili na sa kayo sa mga requirements. Yo okay lang dunis. Gagaling ato na ako nagkapas po kay na. Attorney Alan imo name sir? Ang imong name? Attorney Alan. Alan sir. Joel Pita. Okay. Kita? Pita. Pita. Okay, salamat sir. Si Attorney Alan Joel Pita, no? Nanis Juan. Alisay ka nag-duty? Apa daw nag-uli? So graveyard daw? Okay. Bay, gidagop ka sa mga abogado. Ang mga abogado ba gidagop ka kaya o sa imong kaso nagamit kag bike kag ubaon. Unya o kada ka kadakpo ka. Okay, ang imong kaso paggamit og bike kag ubaon, sige. Gidagop ka sa mga abogado niya. Di ka kadagag kay naman mugukod nimo. Mo ni siya atong mugukod karon. Tara. Oh, last. Okay. Bato na ni siya. Bato matawag niya siya sa komunidad. Dahil Okay. Gikan sa daan ngadto uy, murag pare-pareha lagi kwan. Ano, pwede na naman ulit subdivision. Ano? ano niya madam duwa? Ikot. Wala ka rin mag-bike. Okay. Atong sport. Gunay tig isa mil. Duha na kabuok. Mga kuan ni mga alagad Star Wars. Pangalan mo? Imo pangalan nimo? Pangalan nimo? Jim sir. James Rua? Ha? Rua. Asa ka paingon? Dong out sir. Padong out. Onya asa ka nagtrabaho? Talisay. Talisay ta mo uli Mandawi? O si trabaho nimo? Okay. Usa nga kuan usa ka establishment? So wa pa kitogron. Pero nagatog gabi gamay. Sir, kuha ka, nakurat ka o murag na kuha ka karong buntaga nga gidagap ka sa mga abogado o pag nagkupli mo, dili kaso ang hihatag mo kundi bike ang hihatag sa imo? Akin mo bike, pila na katuig? Pero imo ni. Isa man ni. Subdivision. Agi pagamit sa imo. So ang kining bike sa subdivision, kiwa kay bike. At least nya murag magkaminos mo sa imong kuno, imong gasto nga pamasahe. Pero karon, nanaman kay kagaling yung bike, imo na iuli sa subdivision. Okay. Okay. Sige maganda oh. Aloyo, okay. Okay. Pag man nga bisikleta dito kay lisan. Ano ba nisan? Tawag mo nila to mga pulis na Mandawi City Police Office. Nasa sila diri ang bantay kani sa area. Okay sir, okay lang. Oh. So ang qualified ini kito mga higala, kato lagi yung mga kuno kanang medyo gubaon og bike. Wala ka mong talagay na. Ruwa. Edad. Ana kay Manila. Ha? Papa, agoy. Nangita pa ni siya.
Dong. Matay dong, nadagpa man ka dong. Oh. Amo ning barkoon dong. Yung bisiklet. Dito sa mo. Orang terang-terang naman ni Boseng. Sos, para ko break. Ini hasil break. Jenny Bird. Chili bird. Taga-asa ba, Gilbert? Subang Dapo. Mandawi. Unsa ni mong dala? Nga dakpo gidako mga karon kay imong bike go baon man. Di mahatod imong karni. Pastilan mga igala. So, okay, flatsad. Napat. Do samot bagid. Dakpo di Di na malasa gini mo kay dakpan. di na ka makalahos gyud. IBP. Oh, Mga abogado. mga abogado ba gidakop ka. Mga abogado ni sila. Oh. Dakpon ka kay wag imo lagi flatman. Pwede na. Imo ni bago. Basta nga ya. Ayahay kayo mo magbuwag. Nakuha kayo ha. Jenny Bird. O sa mong Robert Gilbert Abrido? Kasipong. Jenny Bird. So dai bike baron bago. Ya, Jenny Bird. Ibili sa rin mo. Ano, ibilin pa rin mo? Ano sa pagdani mo? Asam na ni mo na ibilin? Sige. Sige, congratulations. Picture. Di malasa. Uy, ang galing na hog. Okay na na. Basubudagan. Wait pa. Buhay pa. Sige. Uy, hamo tong. Hamo to yan eh. Aray. Okay, mo ni. Kadong, okay. Pero kung nakakita mo sa area, for those who are familiar with this road, makaibaw. Asa kaya ako kitabangan ni no? Ako ni gituyo para dili magdasok ang mga magbike kay basig Anong bike lip? bukol yung bisikleta niya muari na mo para may Sir, isa. sir. So ang tuyo sa programa mao nga makabenepisyo kadtong mga deserving individual. Nagagalbi pa ko dahil. Okay. Asa mga igala, kaya hubulong-hubulong ako. Eh! Gilbert. Kasipong. Papag-iprendan ako. Be. Hala, patay. Kinsa man ni bisita imo? Papander. Asa mo papa? Congratulations. Renewal bank ang musikita. So, musukot ka mabago na ni o imo lang na doon? Kada mo sir. Ha? Kada na ko ni. Yan sa man na. Manita rong break. Lagi sir. Butang yung nag-break. So doon, kaya makita na gyapon magdagan ka, bargohon na gina kay kaya man na, unsafety man eh. So imo yung padaganon sunod, why break, dakpo nagiga, ibili na ni, maimpound. Kay, wala man eh, promotion Wala, man imong eh sa kwadro. unsafety. So tagaan ka, karon dadon man ni mo. Hader. Okay, di man ni mo ha. Pangalan ni mo? Kasama di man bilin. Rafael Cabandera. Cabaltera. So, taga sa mga-rap? Adong ka trabaho? Dito mo jote sir. Adong ka jote? Lapo pa ko. Uy, lapo-lapo. Aha, taga sa mga? Sa Pardo. Play mo Iwa ako ka rin. din mo gigalan. Kayo sir. Pila ka? Hindi makagi, sarpi. Dili dire lang pa sa Hero. Tiro lang. Kada buntag gini mo kanang kwan. Bahay buntag hapon. Ay si. Madani ni mo duha? Ha? Ayo ni, ayo. So mo ni. Ika ko yun, ikatulo. Lep, ikatulo ni. Nagadala. Ay mo bike. So mo ni mga igala no ang kaning kalihukan karon diri mismo sa Minor Reclamation Area o LRA sa kaning Mandawi City area na ang mga sakop sa kining o manlalaban sa IBP Chapter Cebu gipanguluhan ni Attorney
Sherry Pamela Kundat, ang presidente. Okay, sige. Oh, asa? Kaya nila. Gitawag ni B2B. Back to work, dapat back to work. Back to work. Okay, tama. So, no? Back to work, B2B. Integrated by the Philippines, Cebu chapter. Money, no? Ang ganang mga kaning kuyog sa maong kalihukan yung galing magbalampuso ng kaning pagpahatag o gaman ng mga bike diri mismo sa may North Recreation Area. Ang Manlo, ang ILAC, Young Lawyers Association of Cebu, tama pa na, Miltis, 51st Legion, si Klestang Abogado, Spectral Liges, Volunteer Aid, so man ang mga bike, na pula, na itom, no, mga igala, 28 ni gibok na ang mga bike ang ibahatag nila sa katong mga masakpan sa mga abogado nga katong naggamit og bike o nagbike nga karaan ang ilang mga bike o gubaon ang ilang mga bike, mga igala. Thomas Manos Juan, bigas. Muni, labot din ang atong mga personnel sa Mandaue City Police Office. Sir, o saan nga station dito, sir? Under? Station 2. Obos sa leadership ni Police Major kaningkuan Hingoyo, no? Ang hepe sa Mandaue City Police Station to, mga igala. Sunod rin. Ipang-at yan katong mga magbike yan, dalhon diri, mga igala. Tapos dire kay dakpon sila sa mga abogado. Shout out ko palihog Abay Bentals sa mga tao Gamapi, Calamba chapter, sila si Dicoma, Mugos og si Binoy Anos mataba niya. Si Christina Gonzales nagtanaw, may buntag. Buyog Yugis nagtanaw karong good morning pod. No? Sa tanan tato ka mga na view karong buntag. Salamat kayo sa pag-follow sa Help TV Cebu. Kinahigala Benji Talisik, no, sa Help TV Cebu. Adlaw karon niya kini ang Webes Pizza 3 sa buwan sa Hunyo tag 2021. Dito karon sa Mandaue City area, sa may North Reclamation area sa Dagbayas Mandaue, ang mga manlalaban o IBP chapter may pahigay karon sa pagpanghatag og kaning mga bike, no, B2B project sa IBP, mga igala. Tuloy. Ya, dual ba ya sulti. Regards sa kong Benji Talisik sa Help TV. So, attorney pamilya, nag-iwan na interview? Mana? Okay na. Kamay na lang mga viewers, no? Kapan na lang. So, ato na yung pabuton, no? Pabutan nyo mga viewers kay kining gibuhat. Usa ni ka... Dia. Angay sundon, angay panaminan, ulingon man. Angay panaminan. Ano po talang biktima? Ano po talang violator, ha? Sa gubaon. Sige magtay. Tay. Ngano nagbike-bike mga tay nga gubaon, dagpon na ba ron? Ay, tay, subutay.
Uy, yung sama ni Wawan ni Brave yung bisikleta. Sige. Okay na nimo. Okay. Ang IBP Cebu Chapter, kami mga abogado o yung sa Young Lawyers Association, na aming offer nimo. Amo ning iswap ang imong bike. Nakuha dua. Amo pulihang bago. Masagot ka tayo. Yung good tayo. Di makagigan. Bigan pa sa amo nga niya. Asa yung Trabaho. hanap mo? Paano ka trabaho? Di na ka malit? Di na ka malit? Ha? Di na Kira ka ka malit? malit, ya bago ka bisikleta. Oh. Okay Okay na malit basta bago kita. Wow. Pangalan mo tay? Diyos ko rin kabanag na. Diyos ko kabanap, kailan mo edad mo? 56. 56, taga-asa man ka? Pudro mo. Ipodromo niya, asa ka pagtrabaho? Kaya. Kasinan. Kasinan, ano na lang. Doon no? Taga Oh. kasi mo. Sagyan ta mo kasin ron. Wow. Sulti di ka tayo. Dota. Sige, swap lang lang to di. Swap na lang. Tay, kasi name ni mo tay? Ha? Name ni mo? Diyos ko. Diyos ko ro. Kabanag. Kabanag. Mm. 56 years old. May asawa wala. Kaya huwag kay asawa, tagaan ka na mo. Yodo. Ha? Biodo. Biodo. Mga taga-angyod. Hapit, budget, alisik. Murag. Pamasa ni asawa. Pastilan. Sige, tayo sa may istorya sa programa sa IBP Cebu sa mga abogado o sa Batanong abogado din sa Okay. Sugbo. Langgan juga yung salamat ninyo nga. Gato ko dakop na na yung sa dakupa niya. Dako na yun akong kalipay. Ay, salamat tayo. Salamat ninyo. Sige. Kaya wala mo magdaw nga na mga tao ngayon ninyo nga. Kasi pa. Mura magkaluha tayo. Sama na imong luha. Ha? Wow. Kaya kung bike, hindi ba tiyo, mapay break. Kaya gwanta lang yun ako. So, mga ni Diyos ko. Tay, kaning bike di mo, pila na nagkatuig ni mo? Ano pa yung isa? Na pa usa. Construction worker ni. Pagkakita ko na siyang bike. Pagkakita na sa bagong bike. Boss, dagpang ka, boss. Ngon, Labay na dyan eh. Nadlok, aming dakop. tay, Sige tayo, forward dyan. kaning mong bike pila na nagkatuig? Dugay na kayo. Anak, sugad pandemic. Nagilakaw naman lang kung trabaho na ko. Nya. Wa ko'y bike, yung mga masakyan. O ito nga, kani, isang bati kayo, ako lang yung simbol. Ah, iba nagyayo mo yun. Talo na ako na. Wag ka break. Mo, sige. Okay, tay. Salamat sa inyo. 7 and 8. Kapit ko juga ma-discuss. Nadlok. Ikaw nag-break ito ganyan, di ba? Oo. Ano, naumot group, na iwan ko break. Karon, maka-break na kagkaroon. Break na ka. Kapit mo, bangga dito! Duwa siya kung pass mo break. Lolo! Salamat kayo dito. Ato sa rin, batang yung karang brand dito. Batang nito na yan. So, mali na mga igala, si Tatay Dioscoro Cabanag, ang usa sa mga nagkabenepisyo o ganing bike nga hatag sa mga manlalaban sa IBP Cebu chapter. Hindi mga tungura mga igala. Abogado. Nya, sama nila dagpan man ka. Ya. Amo na i-swap ang imong bike. Sugot ka. Sugot ka. Kini mong papa. Ha? Di, bana-bana, alam. Oo. O, ganahan ka. Na, kompleto mo break pero bati na yun. O, ganahan ka. I-swap, pero di ka ganahan. Pwede ra. Ha? Hando ka kasaban? Sige. Ilan na ito pong surator ni? Sige lang. Pero tagaan yung ka na magbagong bike. Ala. Para, di na ka magsalig si mong papa. Para yung papa, ano po yung mga kita rin? Kasi kagya po ni bike ka mga kiran na taon. Ha? Ah, dali ka, Mili? Dito. Ah, dali, kami naman bike dali. Mga panayinin pa doon yung puli. Gawa na yung Baka na ang PC. Sa nga na to. Marcel Villapuerte. Nag-asa mga taga dito na ka? Ah, magkikay. Possible na parte. Sige. Sige. Taga ila. Sir, makita sa pangalan, sir. Kini yung
Exhibitionist ka o ano ba? Ha? Ito yung bisikleta, ito yung binili mo. Pila? Usa na lang. 2005. Iyay. Hmm. Karon mo na ni last. Ano imong Wala na. Last na na. Oh. Bago pa man yung bike ko, nindot man. Mahal man din palit. Ito mo sa, masibat ba to? Nindot man yung bike. Oh, aloy. Kani kay bago man yung mo, largo lang ka. Tama ta. Sige. Kani. Kay usare break present. Pasensya, break. Boss, dagpan ka, boss. Kulbaan taon sir. Pilita na mo. Matagal ka na mo bagang bisikleta. Iha, oy. Last na to. Okay. So, upot yung burrito. Yeah, magsuot ka nga, nagkakabisikleta. Yan mo na yung bisikleta? Ang IBP Cebu na i-offer sa mo ha. Amo nang i-swap na yung bike o karing bagong bike. Basta, ayun yung dala sa inyo ha? Sige. Duha na yung bike. Pero kani, pwede na yung gamito pang trabaho. Ayun na yung kamitag trabaho. Delikado naman eh. Ikan ka trabaho pa, doon pa. Gimalawas mo to? Sino mo si Elvin sinayabag? Wala ka interview. Kaya na lang usa. Sige. Day, pangalan mo, tay? Pangalan mo? Pangalan mo? Yung pangalan? Joben. Jula. Okay. Taga-asa man ka? Barang, asa ka pa ingon di ay? Dito sa Uwano. Magtrabaho. Sige, taga Barangay Bulacau, no? Mga igala. Meeting na tamad boy. Okay. Ato pala ato. Magkano itong discussion mo ni So, man yung pinaka-latest update karon din mismo sa minor reclamation area sa Barangay sa Dagbes, Mandaue. Ang mga malalaban o mga abogado sa IBP Cebu Chapter Integrated Board of Philippines mihatag o ganing mga bike, mga bago. Nga doon sa mga nag-bike, nga ganing nagtrabaho o bayon sa trabaho, nga ganang gubaon ang ilang mga bike din mismo sa may NRA o North Reclamation Area. Nanagod direktamenta sa Mandaue City. 26 Health TV Cebu, may buntag.